Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Dindo, ginaingon. Ang tao nga magdupa o magluhod paingon sa altar sa simbahan. Unya inigawas, mutuasik ang laway sa pagpalibak. Usa siya kalubo nga nagasulob sa sapot sa usa ka karnero. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, pastilan. 10 minutos na lang para mag-alas 8 buntag. Malate na ko inismisa. Ang mga hinampak ko pa yun, mang mata. Hoy, mga animal! Pangmata na ko na mo! Musimba na ko, ha? Mga animal! Ma? Nansa man kamatar sila? Nagparehas lang yun mo si mong banada. Musimba ko. Syaro, wapag yun mo mang mata, diha. Mga matay pa mo, mo'y inyo. Gabiha sa di mo martasila, eh. Manungo mong ko. Padunggag simbaw niya. Yung anak kang hila ang imong sinultihan? Ay, musimba sa ko, ha? Inigpauli na ko, do. Magtrokista. Ay, paita sa nang imong inahan April, eh. Oh, mayo kay niya ka, Dindo anak. Lami agod anang gisugba ni mong baboy pa. Lami kayo eh. Magsinuglaw ko nak. Ay, kalami. Nahibaw di ka pa nga muanhi ko? O sinibaw. Nahibaw. Okay, kana. Kana, kada Domingo do, baya kong magsugba o baboy. Onya, kay gimingaw man kong kinilaw. Muna gitawa og sinuglaw. Kaning kuan pa. Kanina sa ko sa ato magparelax, ha? Ano naman? Nag-away mo ni April? Ay, wa man. Sa bahaan kay ko sa kong ugang babae pa. O panigikan, paingon sa simbahan nga, nagyaw-yaw maayo. Pagpauli, giyaw-yawan medyo kong maayo, maksabot. Ay, nak. Pasensya na lang ka. Unsaon, mga nangipon naman mo. Sige lang, nak. Kung makadawat na ako sa akong retirement, no? Hatagan ti ka aron magpatukod mo, bisig kwarto lang. Alam pagsuko si mong ugangan, dong. Kaya bingin mo, makagaba ang ugangan, dong.
Mao ba, Mare? Ay, sus, Mare, kung tanawon ninyo, buutan kay ng banang April. Pero ang tinuod, Mare, salbahis kay na, uy, gidapatan ko, ana. Hala, sus, Mare. Gabaan yun siya nimo. Giampo ra na akong tanan, Mare. Kay di gyud ko mangandoy nga magabaan siya. Ay, kabutan naman maritar sila, oy. Ako pa no, naambot lang. Dapatan kay ko gumagat. Ay sus, dunggabot yun ako na siya. Balag mapreso. Basta makabawat lang yun ko. Grabihan mo mudag libak na kumatrarsila eh. Nansa ka diha? Ay kog baldaha ha. Kay nagrosaryo baya ko diri din do. Rosaryo. Dili tinud-anay ng imong pag-ampo, may. Membro man kang conjuring. O say conjuring? Joke ratong ako, may. Si pula bigdaot na ko mo eh. Huwag mo kumanapat ni mo. Parang musulti man ka sa mga silingan nga. Gitapatan ta ka ma. Unsa? Oy, wag ko musulti, ana, ha? Teka, ma. Ang imong gisultihan, ana, ang numero 1 chismosa ning atong dapit, nga si Nang Marites. Ay, Uy, ako. Daray. Bayot. Nagapili ko sa banganan. Ang bayot. May kaya niya ka. Bayot. Ano man, ha? Dili ba? Ikaw mo nisulti sa kong papa nga, gidapatan ako si Mama Trasila? Ay, oo. Kung mo masip, sulti sa ni Kwangon. Siya! Mo si sulti ni Maritar sila. Di ba, Mare? May sulti man ka na ko, anak. Ako? Oo. May nga, gidapatan kang dindo. Sulti, Mare. Di ba, ma? Hoy, Marcos! Ay, gyud kog butang-butangi, ha? Marites kang dako, tinuod, ha? Hala, no? Ako na may nabutang-butang, ani. Marcos ka no, Marites ko, ay. Pahawa diri samtang nakapugong pa ko sa akong kalagot. Nagkupot ito ko groceryuhan. Oh, kita mo, nagrosaryo ko. Ay, gyud ko ninyong demonyo, ha? Hoy, ayaw pa makakbalitar sila, oy. Sige kang simba kada Domingo. Ay, tinudyo din ang isulti nila, no? Na, musimba ta, matag Domingo, way absent, pero gikan Lunes, hantod Sabado, libak to the max. Ay, agay! Ay! Unsa na? Kita to, ay kasakit. Kita mo kung kaninipot, ano? Intrigira kang dakong Marcosa ka. Ay, abaw ka, dako, Ay! Daos ka naman ni noon eh! Naglatutay mo muna ba? Ano ba? Okay, Mga ganing tapang Ramon ay. Yeah. Ramon Lao. Ako, kaya mo ni ingon nga lami kayo. Lami kayo. Barato bugi kayo. Asa man baliton ba? Sus cute. Cute? Sige. Okay. May na sponsoran ta na ba? Unsa man nga bugi mo ka ba? Ay, kwarto ra good ba? Sikbit ra sa bay sa kong papa. Tubangin kog panday be. Pila may imong pangayong bayan na ha? Pila? Inato lang ba? At sanga ka, why bili mo na? Okay. Mobiya na day ka din, he, April. Inikawan pa sa kwarto nga gihimo ni Dindo, ma. Unya. Biyaan na day ko ni mo. Ma, duha raman kabay ang latang gikan din sa tuagod. Sangpita lang, Miss Dindo, kung may kinahanglanon ka. Likay man mos gastuhan, no? Mama, uy, maglain lang gud mi, ma. Pailag kalain pagsabot anak matar sila.
Kami nga napanos oring laway ko nga wa na ko yaw-yawan. Ay, gutom ko da. Kapoy mag-adtos merkado. Ato na ko sa April be. Mangayo kog kaon niya. Nanglakaw tong duha maritar sila. Mao ba? Gituyo maninila. Ang sangahan mare? Wa. Pre, ay, sige. Oh. Pas mong labas ko ini, da? Hoy, Dindo. Ay. Kay nakita ta do. Nga naman, Noy Aying? Ay, dako naman ni inyong utang sa kong tindahan, dong. Ha? Oh. Utang Noy Aying? Oh, tanawahan na nasa lista. Oo. Doon na nagkasimana, dong. Tawaha, gas. Usa ka sako nga gadador, 3,100. Unya, corn beef, tag 45 ang lata. Unya, inyong gikuha. Tawa, napu kabuhok. No, napu kabuhok ni. 450. Unya, noodles, tag cheese niya. Kuan kabuhok, 15 kabuhok. Tawa, 150 ang noodles. Unya, ang buwan nukos nga, ang usa ka kilo tag 450. Agoy! Ang kuan ani niya, mga 4,150. Kadako na ang tanan. Unsa? Unsa maning binuanga matras sila? Unsa ni? Ha? Ay, gitingob na ko, aron dili ko magutman. Ma, ano wa man ka mananghid na mo ni April, oy? Mister? Still. Amay lang, ma. Maugid ma. Nagulat si Dindo sa kadako sa imong gikuha sa tindahan ni Noy Aying, uy. Wara ba na mo bayri kay waman mi kwarta? Unsa? Ato si Noy Aying, ma. Og bayri tong imong giutang sa iyang tindahan. Unsa? Ay bati agyod ni mong batasan Dindo ha ka, oy. Na. Ako na inuwi batig butasan ini ron. Onya ikaw, nindot. Naluoy ba akong mamatar sila nga imong gitubagan ni Dindo? Sorry kay April, ha. Ang saon. Ako na hinuon ng batig-batasan ini. Nga, siya'y nangutang unya kita'y pabayron. Kung nangutang si Maria, dili panilingon si Juan. Ay, sorry kay April. Nahibaw kong naluoy ka ni Mama Tarsila kay imo siyang inahan. Naluoy mapudgugod. Sagdi lang kung mahatagan ako sa akong komisyon, sa rin sa yuta nga akong gidil, bayaran ako ang giutang ni Mama Tarsila. Thank you kayo sa imong pagsabutin. Wagit ko masayop nga ikaw nga akong nabana. Ay, kikisam ng kus nga. Tripping, ningog nimo. Dito, pilita ko na Roy. Magbuhantag, baby, ha? Sige. Matar sila? Ma?
Pulos mi way sapot ni April, nga kalit lang gipatira ni Mama Tarsila ang pultahan, kinasuko namo, kay nauwaw ko no siya, nga gipanabi namo ang iyang utang. Uwawa namong duha ni April, oy. Nagdamang mo siya tulo ka buok tanod. Mga kutumang kasama ang kaagi ni Dindo, dinhining tulumanon. What's the style? Nauwaw style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.